Okay, mga bata, mga kasama, kumusta ni sa tatong sugilanon para ninyo? Apan doon na lang ko ipangutanan ninyo, mga bata, mga kasama. Paborito ba na ninyo kanang rainbow, kanang bangaw ba, mga kasama? Ha? Rainbow, parehas ni Zoe. Ang ato ang bida karon. Ato siyang ilailahon, pinaagi sa bag-ot ang asoy, nga naguluhan ang bangaw. Wow! Unsa ning dapita? Kanindot. Ka-colorful sa palibot. Tunay dako kay Ferris wheel ug laing-laing rides. May nanindag pagkaon. Wow! Ice cream, popcorn, cotton candy, ug laing duwa. Load sa ning lugar. Hoy! Bata! Gusto ka Ala, batang lalaki ug may dasang ice cream nga lain-lain og kulor. Kalaming tan-awon. Ice cream? Oh, ganahan ko, ana. Imo nang ihatag nako for free? Oo! Imo na ni! Pero, dali una! Uban ako! Apel sa among duwa! O kung ikaw makadaog, dili kay kinila ang imong maangkon! Naapay na ang surpresa ang nagpaabot ni mo! Sorpresa? Duwa? Unsang duwa ah? Basta na rin na! Uban ako! Ato na sunahan! Pagdali! Hoy! Mata! Hoy! Unsang duwa ah? Mata ko, hoy! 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 Hoy, bata! Bata, wata! Sako! Zoe, Ayaw hoy. pagdagat! Zoe! Bata ko! Zoe! Wata, sako Zoe, sa ba? bata! Akay! Ang sakay! Ang sakit, tama, oy! Teacher, maoy! Mata na diya! Tanawa, nakatuog na sa kang nagtukong din sa lamisa, nanampo na sa bintana. Sa magigisigihan ni mong tanaw din, hi? Nagpaabot ko sa rainbow, ma. Di pa, nag-uwan kaninang sayo sa puntag. Nagpaabot ko nga mugawas ang rainbow. Kanahan man ko magtanaw og rainbow. Ba diha, oy, sige na sa kaghisgot na ng rainbow ni mo diha. Usa pa daan ng rainbow ba? Nga ganaham jud kay kamutan aw ana. Ug at ngan magyud nimo human mag-uwan. Kanong ganahan ko mutanaw sa rainbow. Ambot nga no, maoy. Mahappy ko basta makakita ko og rainbow. Unya, kaya wa magibangaw nga may pakita human sa uwan. Hinuon nakatuog ka na lang. Ug tanaw ko sa nang orasa, hapit ati paniud to. Sige na. Anda man na pagkaon og ilim nun. Kay, atoon ako sa papalandon ni mo sa humayan ug hatdan na to paniud to. Sige na, kikigutom na to. Okay, ma. Mangandam na ko, ma. Ano ko na, uy? Basig na miss na ko ang rainbow daw kay nakatuog ko. Hey! Kanindot sa hangin, uy. Kanindot, kabugnaw. Sige na, ang saba. Kadagan pa ni mo nag-istorya, uy. Lihok na. Oh, ma. Ay, naman kong asawag ang anak. Purbida. Taas na kayong adlaw. Wapang ko hatdi sa kong paniwan to. Mapas mo masadain ng kalakiha. Papalando. Oh, Daray ako mo anak. pagkaunog ang imong kape, papao. Ay, sige na pusan. Pasilan. Magkakaon nag-iin taong kung makahigop og bugnaw ng kape. Pulbida ning anak ni mo, Palahim ta. Gusto tag bugnaw, ha? Paminaw sa Uy, asawa ko. Ang imong anak, dugay kay nakaandam og paniud to, kay nakatog. Wa pa na ko apaka, di gyung kamata. Lupig pa'y mantika kung may matog. Ay, pasensya na ka pa, ha? Oh, ay, Bugnaw, magod ang panahon ganinang buntag good kay kauwan. Uy, pastila ni mong bata ka. Kana ging imong kay nga tugon. Termi ka lang gyud nga mauwahis mga buluhaton. Nag-atang man ko sa rainbow good, papa. Unya, nagtuo man ko nga nag-andam si mama sa imong paniud to. Usa to, usa to. Ay. Ako gyud.
Hoy, wag kang kiyapi diha ha? Zoe? Imo ng trabaho. Sa mga imo pa makundamayon. Nagsabot na biyata ha? Nga ikaw ang muandam para sa paniod to. Og ako sa panihapon. Si mama, oy, isipan ka ayo. Di na lang gid ko niya tapangan. Hilom din, Zoe ha? Kakiat lang na naon ni mo da. Naon ni mo ay murag rainbow. Colorful kaayo. Lamig king hapakon aron musamot ka colorful. Oh, basta na. Basta na mo ni Ana. Saan mo maglali sa mga ginuon mo? Mura na mo mga bata. Nahala, sige na. Andaman ng inyong aron makakaon na ta. Kay mubalik na kong trabaho samtang ninindot ang panahon. Makaani ni kurug daghang humay. Okay? Lala, sige na. Mga una ta. O, Palando! Ay, laaya ini sige nagtambay dito sa bayo eh. Sige lang kung naa sa kwarto. Tanaw ko TV. Kaon to. Kanasa ka muuwan og balik no? Aron akong atngan ang rainbow. Dugay na kung waka kita rainbow ay. Uy, unsa rong saba? Asa rong gikan? Murag gikan da sa bintana ang maong kasikas. Akong duulan. Karon lang yun ka. Masakpan ta manggid karon ba kung kinsa ka? Magpantay ko pi. Basin kawatan ni. Nga ganang musudin ni sa kwarto. Magpatuol ko. Hala, kunsa nang nikimaw? Oh, murakaw man na. O color green. Kinsa nang naa sa bintana? Karon kapi? Asoy ka ninyo! Hinianak ko tungod sa bintana. Masakpan tamanggit karon pa. Kalito na kog apli. Hoy! Zoe! Nag-usap na sa bintana ha? Ma, kuyawan, mangkunin mo maoy, kalit magkagtunga diha. Tunga ka karon. Wa kang kabantay ha? Ganina na ko nagtawag di mo kay manihapon na ta. Hala, sorry ma, wa ko kadungog. Wa ka gyud makadungog kay kusog mo kay ng TV nimo. Da, paong ka lagi. Sige sana dali na. Nagpaabot naman yung papa nimo sa kananan. Kaya sunudayin ako ha, ay pagdugay. Oh, ma. Sa mukhang mama ko wala nun ako masakpitin sa tong naay kasikas kanina. Wa na cute. Nikalit lang kawa. Nakurat sad siguro to pag-apply ni mama sa pultahan. Hay, sayang. Sige na lang, magpakita na tog balik. Og siguroon ko nga ako na gid siyang masakpan kung kinsa man to. Mugawas na di ko, kay pasin mo balik to si mama ug makapiso ko. Ay, anugon. Wala ko sa may mama to dayon da. May abot ang iyang inahan. Kinahanglan nga mo balik ko. O sa akong pagbalik, kinahanglan nga ako na madasi si Zoe. Madako siya sa among kalibutan para sa usa ka misyon. Siya lang ang pugtong makatabang nako nining maong misyon. O naibaw ko, dili siya mapalibad kung dadoon ko siya sa among kingarian. Mong kinahanglan madako ikaw, Zoe, sa labing dali nga panahon. Hala, doon ako ni misyon ng atong bida kauban sa diwindi. Mga bata, huwag kasama unsam ka ng misyon at tangilin nyo ang sunod-sumpay sa kung aso ninyo ni Simanahon nga naguluhan. Ang bagaw din nilang sa mga
sumpa, lumber, tay danaw ang mga tao ni Dong Jake o ang mga tao ni Dong Al sa ilahang Ma'am Elsa sa tanan nga nawatin na to karon. Good morning, away hapon, dili good morning. Sa mga mauna-una na sa ako na ko pasultiyon. Usbon ako, pagpa, ibaw nga ang original na to nga writer ini si Kuya Leong Marabi Malanat. May panaw na taon. Mao nga, ang mga musuwat lang siguro ani sila si Kuya Jojo. Mao ni ka Kuya Jojo, alig libro na niya. Kang Kuya Oji o kang Dodong G, padayos lang ato ang mga writer. Ano pa'y naghang buabot ng mga writer ani? Hoy, siguro ang atong directress nga si Ate Martis Barbal Boris, musuwat ini nga to ang mga aso ni Gulya-Gulya. May ligo no po sa siyang mga fantasy-fantasy. Okay mga bata, mga dama, aniya kita sa ikatulong nga tao sa akong aso ninyo ni si Manahon nga naguluhan ang bangaw atong isairan sa miagi mga bata, mga kasama nadamguhanaw sa ni Zoe ang hindi nga si Doni og doon ako no kinimisyon nga may kalabot ni Zoe. Naglibog yun ang atong bida, mga bata, mga kasama. Gusto yun yung magpakita ang hindi aron ba niya masuta kung tinuod bang iyang damgo o bunga labang kini sa iyang paghikatulog. Hala, ato paminaw ng supay sa akong asoy kaninyo. Nanang rainbow, hinay-hinay nang niporma sa langit. Nigawas na ang Roy Chipip. Red, orange, yellow, green, blue, indigo, and violet. Ano? Ang saming nagpaingon diri nga murag naglakaw. Og may green nga murag kaw. Hala! Unsa na? Ayaw kay Biwan! Natagawas ko sa among kinarian! Tara! Adto daw sa among kinarian! Kingarian? Tag-on ko nimo sa imong kingarian? Nga naman? Nalimot na ka! Nagdamgo na ka dahil ini, di ba? Huwag ka mainumdum sa akong hitsura! Wait sa ha? Ay, oo! Nainomdom na ko nimo. Ikaw tong kamay taong nipakita na ko sa ako ang damgo. Tinuod yun di ay to? Huwag na ikong oras! Naginagran mo sa imong panabang! Unta! Di mo nimo balibaran! Upang ko! Tara na yun! Time pa sa nga naman. Nga nung sa tanan ako pa man. Ha? O unsa man na imong giingon na misyon? Unsaon man ako pagtabang? Ay, hain ang ganang katao. Uy, dugay mamigawas. Patabang unta ko din is maghugason. Ay, nag-atang gitos bangaw ba? Sa haan ng rainbow nga ganahan mo kayo siyang musod kong ani. Sige na lang. Pasagdahan ko na lang siya siyang kalipay. Tiwason ko na lang akong gibuhat or makatanaw na kong TV. Makarelax. May krisis nga yatubang karon ng among kinarian! Nawa ang among prinsipe nga sumusunod sa trono sa namahan ang among hari! Nabalakan na kay mga tanan! O kung may bawag kain na siya rin napita, mong gisangunan man sa among mahal nga hari, mapangitaon siya! Inyong prinsipe? Nawa? Kasi nilayas to siya. Di na may tabo eh! Tungkol pinangga niya ang amang hari, o maalusap niya ang kinsakupan! Mao'y among gikabalakan nga base ng dunay makidnap niya nga gikan sa kingarian sa mga engkanto! Di lang hari nini, may kahong nga iya sa kangit-ngit! Kingarian sa mga engkanto? Oh, Zoe! O kang ilang hari, mo iyang pangandoy nga mahimong kusa namo! O kusa lamang ang paagi ini, ang pagkuha nila sa kinabuhi sa mong mahal nga prinsipe, aron hingpit siya nga mapalihan namo! Okay. Kung maon na ang kahimtang sa inyong kingarian, usay akong lapot, oy. O unsay akong matapang nga di man ko sakop sa inyong kalibutan, good. Nagkinahanglan ka
lami og sasama nimo nga gikan sa kalibutan sa mga tao. Tungod kay dili na mo makita ang ilang mga linalang nga naa magpuyo sa gingharian sa mga engkanto. Kaya ka maglangan, nagpaabot na sila nimo. Ha? May bawang mo lang niya og tuwa ka sa among kalibutan. Sige na, Zoe, ato na tayo. Unyaon saon naman lang sila si mama o papa. Pangitaon ko nila. Ayaw ka malaka. Dili na sila makabantay. Ang ilang makita nga naa ka sa mong kwarto, natuhog. Pero di ka sila maipo nga di ko kamata. Mao gani nga moadto na ta aron dili sila makabantay nga wa kay panimuot nga tuhog. Lahi ang oras kini sa inyong kalibutan ug sa among kalibutan. Ang usa ka adlaw niyo dinhi, duha na ka nakaadlaw dito sa among kalibutan. Mao kun manggikan ka karon, ikaw na ka duha ka adlaw aron maluwas nimo ang among prinsipe. Alipukan ako ani oy. Bugyapon ay. Nanong murong nagduha-duha man kumuuban nimo. Ay, Kasalikan gyud ka ha. Di sa ko gusto magkuol sila si mama o papa oy. Ug maipaw sila nga wa ko dinhi sa amo. Ug ikaw pi makapasalik ka nako nga mapalik pa ko sa among kalibutan nga luwas og kumpleto. Ha, Doni? ihatag nimo pagsalig na mo, Zoe. Ibalik na mo nga luwas o kumpleto. O di ba? Gusto nimo makaadto sa paborito nimong rainbow? Ha, di ba? O gusto mo may bawal kung sa'yo nasod sa rainbow? O kaayo. Kung ubang ka na ko, imong experience kung sa'yo nasa rainbow, Zoe. Tinuod. Basta paya ha, ibalik ko nimo dinhi sa among kalibutan ha. Sige! Ako rin pasalig nimo. Sige, kadiyot lang. Paputas ako. Kinanglan nga ikasulti sa nako si mama. Kaysa unsa na pang orasa? Taas man ang adlaw. Pero hantog karon, o pa magit mo gawas di ang kwarto si Zoe. Aron tabangan ko mag-andam sa paniud to. Tuwag naman sa tingali to. Kaya sabi, ari unsa gaya na ako be. Kinanglang ikasulti na ko si mama. Una kumawa dinhi. At least makita ko niya samtang di pa kumuadto sa laing kaliputan sa ilang Doni. Zoe? Hala, si mama na rin. Mubalik ko kita. Tuwag ko ha! Suot lang, mama. Ah, nausa ka ba? Oh, naghigda ka pa manggod. Naiba ka pag-usa ng orasa? Ma, lain ang akong feeling sa akong lawas. Pwede mo puntos ako, Tirima? Oh, uy, unsa-unsa? Naglay na mo lawas? Tungkol siguro na sa pagpanambo ni mo din sa bintana. Sige, atangan ng rainbow. Nasa libuhan ka na siguro. Nya man, ang saman. Hatan ka na ako paniud to din eh. Kaya taas na kay adlaw oh. Mag-andam pa ko paniud to ni Papa Lando nimo. Og ako na lang yun siguro umuhatod ini dito kay naglain makari mong pamati. Oh, mama, lain gyud. Palihog lang ko sa paniod to ni Papa, maha. Murag di gyud ako kaya mo barog. Gusto ko mo pahuway lang sa. Ihatod lang niya niya pagkaon niya, maha. Palihog, salamat. Hala, sige. Ay, salamat. Nituo si mama nga naglain na nga akong lawas. Si Tony, palikon ako siya di sa may bintana. Doni, hain ka. Asa naman tong duwindi? Di anak ko, Zoe, oy. Ready na ka? Oh, andam na ko. At least nagkasulti mi kadali ni mama o nakapangita ko rason nga dili mo gawa sa kwarto. Sige, pangandam na. Ali, gunit na ko. Okay. Nikunit na ko nimo. Ganyan ang tao. Ganyan kami.
man di ay. O pa man kinumugawa si Zoe. Kumusta naman katuloy ang gibati? Pasagdan ko na siya makapahuway. Ay, Nina ko. Andam na bang panihapon? oo, andam na Lando. Si Zoe. Naglain ko no to iyang lawas. Ito si ang kwarto ay. Mupahuway lang ko no siya. Dihapta na to na ako pagkaon gani ha. Mao ba? Akon mo. Kita lang doang magsahos panihapon. Sige, nakaandam naman ko. Dali na dito sa lamesa. Ni anak kita sa mong kinarian, Zoe! Mga naog na ta! Ay! Dali! Dali na, kulit ako! Okay. Dagang salamat! Amigong Agila! Wow! Mauni ang naasa kong damko. Hala, di ko katuungan ni anak ko din eh. Ug tinuod ko di ay nga may nindot kaayo nga lugar. Luyo sa rainbow. Maayo! Nga nalingaw ka! Nga naabot ni ka din eh! Pero, pasensya na ha! Buklon ako ay may excitement kay kinahanglan ta nga mo adto sa among kingharian! Unsaon man nato pag-adto sa inyong gingarian di ay? Dali! Upan ako! Adto tas portal! Portal? Asa man nato na makita ng portal? Dali na! Upan ako! Dali! Kinahanglan kang musakay diya sa dakong Ferris wheel! Hilig-abot na to sa ibabaw! Makita na to ang portal! Unsa? Dali na! Gulit ako! Malakay na ta! Nanay bakanting lingkuranan! Dali! Okay. Di ato sa ibabang bahin, Zoe! Tanggunit na kong payaw ha! Ngano mo ambak ta? Di ka ta mahagbong sa upos dun eh. Dili! Ay, kabala ka! Mia! Hapit na mo gawas ang portal! Bantay! Nay mo nagdagko kamaan nga nito nga. Mauna na ang portal nga imong giingon. Zoe! Muambak na ang puso kita ng ningin nga kanghaan! Unsa? Unya nay mo sao na to diya ambak na to. Basin maunsa tay nigsuot na to diya dunia. Makita mo raw niya! Dali na! Kulit ako! Duni. Wala ka na! Wow! Oh, Doni! Wow, kanindot! Gisabi sa dagko kaayo og colorful nga slides! Wow! Wow! Okay! Wow! Kuyawan ako pa! Kaya sa piling! Salamat! Naabot na kita! Welcome sa mong kalibutan, Zoe! Halangi at tatupangan sa dakong gate. Mao ni inyong kingarian? Zoe! May anak kita sa among gingarian! Dali na! Nagpaabot sila ni mo! Ha? Sila? Daghan ba sila nga mo'y mamat na ko di ay? Basta! Dali na! Wow! Kanindot sa inyong kingarian, Doni! Salamat! Diretso ta sa kusina! Doon ang sila yagam alang sa among espesyal na bisita! Wala man tag-artista ini, inyo yung giandaman. Siyempre! Haniya ka! Para sa komisyon! Angay lang nga amo ka nga timanon! Ni ata, Zoe! Kayag na ba Lando eh. Lando pagmata na, muntag na. Uy, mata na uy. Nina, tugon kay ko. Sabag sa'yo mo ni mong namukaw eh. Chay sa'yo ba uy, hayag na kayo sa gawas oh.
Sina bangon naron nga makagikan og sayo. Mahuman kay sayo. Hala, sige. Matan ko. Sige, pagdugay ha. Mag-andam na kong pamahaw ni mo. Aliun ko na si Zoe o kumusta ng pamati ito siyang lawas kay magpatabang ko pag-andam si Mohang Baon o sa atong pamahaw. Joey! Ang saan siya na hinanok maghihapon kayo ni siya, eh. Joey, anak. Anak, pagmata na kaya ayag na adlaw, oh. Taas na. Bangin una ko sa itong pamahaw, be. Kumusta man din mong pamati, ah? Zoe? Oh. Isa. Murag naman siya maginawa? Zoe? Nak, pagbata, nak. Kinuko. Murag naman siya panimuot. Lado, dali, ragon. Dali sa. Tanawan ko na itong anak. Murag naman siya panimuot. Lado, dali. Tabang, dadon ta siya sa ospital. Dadon ta sa ospital si Zoe pagdali. Joey, anak. Kinuko'y kahon pagmata. Zoe, naunsa ka ba, ha? Zoe! Unsam kay sunod mahitabo taon sa itong bida karon nga nibahuan naman siya magidikanan nga tuwa siya sa laing kalibutan kauban ang diwindi nga si Doni. Ato atangan na itong mga batang sumpay sa kung aso ninyo ning si manahon nga naguluhan ang bangaw dili lang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan talit ka na to sa RMN Drama. Muami ni Kuya, Kamong mga bata ay mga bata niyan sa kita sumpay sa kung aso ninyo ang bangaw nga si Duat ni Ati Matet kabudlan burol murag nindot kaysa nindot bang bilaw murag nindot ang apelido ni Matet karon sa tanan labi na gyud ni BBJ ha? BBJ kumusta ka niya BBJ hala totoy sa diyang mayo maramdak ko oh, sige. Mao dito. Unya sa tanan nga mga namati na to karon kumusta kamo? Aniyan sa kita sumpay sa kung aso ninyo nga naguluhan. Ang bangaw, di na lang kita dagan sulti mga bata. Inom na mo dun pipi tabliya diha. Samtang maminaw mo sa atong asoy karong gabi una. Okay, ani ang sumpay ang miyagi ato na sayran nga nakauban gyud si Zoe sa diwindi nga si Doni paingon sa ilang gingharian. Malipayon kay atong bida mga bata mga kasama nga sa katapusan nakaadto na gyud siya sa luyo sa bangaw nga iyang paborito. Samtang sa laing bahin nabalaka og namagkunana sa mama ni Zoe nga wa na kini siya ay panimuot. Di na lang ta maglangan mga bata mga kasama. Ano ang sumpay sa akong asoy kaninyo? Murag naman siya maginawa? Zoe? Nak, pagbata, nak. Kinuko. Murag naman siya panimuot. Lado, dali, ragon. Dali sa. Tanawan ko na itong anak. Murag naman siya panimuot. Lado, dali. Tabang, dadon ta siya sa ospital. Dadon ta sa ospital si Zoe pagdali. Joey, anak. Kinuko'y kahon pagmata. Zoe, naunsa ka ba, ha? Zoe! Taon sa kanya, Nina? Taon sa mga? Anong singgit ka? Tanawa. Sa malita mo sa itong anak, ha? Lando, tanawa. Gano'n lagi? Sa giunsa na kong pukaw si Zoe. Huwag mo gimok. Huwag mo lihok. Joey, pagmata anak. Tanawa, tanawa.
Joey! Uy. Joey! Hayag na, Joey! Ang lando, anak mo na! Tingin siya, bisan mo ako na lang, wagyod! Suy? Suy, anak? Ay, ginipag binuang na. Oh, naramang lagi siya pinitiks kasing-kasing nina. Ha? Nara? Oh, doon na rin pulso. Nausap ka ni bata. Pagdali na yun, Bea. Sa man magtawag ng doktor. Pagtawag ng doktor ito. Basin, nari naka-duty diya ba doon sa itong barangay health center. Sige na, pangayong tabang dito, Lando. Liog na kayo pa sinagusan niya na itapo ni Zoe. Pagdali! Oh, lagi, sige. Ato na kong health center. Ato na ko. Joey, anak, pagmatain tao, anak. Unsa pa na itapo ni mo, ha? Ay, may kabuang si Papa ni mo, ha? Ay, may kabuang si Papa ni mo, Lando. Zoe! Pagmata, anak, maluoy ka! Suwa! Ni anak kita sa talat ka naman! Naning among kingarian! Kadako sa lamisa, good. Hala, kadako sa lamisa nga nisugat nato. Ug ang mga gamit na kutsara, tinidor, kutsilyo, mga plato ug baso, puro gold. Wow, ka-nice! Ayaw ka uwawa, Suwi! Feel at home! Mahal nga na! Mahal nga hari! Ni anak ni Suwi! Mayong pagabot sa mong gingharian, Suwi. Hello, Zoe! Lingkod! Maayong adlaw, mahal nga hari ug mahal nga reyna. Salamat! Ayaw ka uwaw o kaikog. Kaon. Kami kaniyang angayang maawaw ug maikog nimo. Zoe, salamat ha! Namisugot kang mooban dinhi sa among gingharian. Way sa payan, mahal nga reyna. Nabalaka na kayo, mi. Kung unsa na tabo sa mong anak na prinsipe. Si Prinsipe Zion. Tulo na kaadlaw sukad siyang pagkawa. Ang wa naman mahibaw. Unsaon na mo nga mabawi pa siya sa gahom sa kangit-ngit. Pasensya ka na. Nahibaw kung maupay pag-abot mo. Apan gisugat ka dayo na mo ang problema. Why problema, oy, mahal nga Reyna. Nakasabot ko. Salamat, Zoe. Sige na. Kaon na sa among giandam nimo. Og inikaw man, maghimo ta sa atong plano. Doni, dungan ni si Zoe sa pagkaon. Doni, dali, dungan ta. Oh! Oh, mahal nga hari! Doktor, kumusta nga mo, anak? Usa may dito mo na niya. Husto mo nga may pinitik gihapon ng iyang kasing-kasing ug may pamulso siya. Sa iyang kondisyon karon, akong konklusyon mao nga naa siya sa gitawag og deep sleep. Kanusa lang ba ni siya nga magsige lang og katog, ha? Doktor, gahapon, Dok, sa paniud to. Mao na, Dok. Nagkaistoryahanay pa mi nga lain ko nung iyang lawas. Ug dili niya kayang mobarog ug ganahan lang siyang matug aron nga makapahuway siya maong gipasagdan lang ako. Hangtod nga mi gabi na. Wa na lang mi manumbaling ug tan-aw niya ug pangumusta kay sayo man sa mi nagkatug. Ako, Dok. Tingpanihapon na po kung mipauli. Isalig na ko sa gingon ni Nina nga nipahuway lang sa suwi kay naglain ko ng lawas. Karon lang buntag ko na balaka kay nisyagit naman rin ako asawa. Kung mao, obserbahi lang una ninyo. Wa pa may 24 hours sukad sa iyang pagkatog ug maayo. Ug unyang gabi dili gyapon siya mumata. I suggest nga inyo na siyang dadon sa ospital sa lungsod. Unya pang gabi, Dok. Nga naman, Dok. Ano pa abuton pa man ginugo niyang gabi Una na mo madang among anak sa ospital. Dok, wa na mo lihok si Zoe sa pagpukaw na ko niya kaganiha. Nga nung dili naman lang nato karon dadon ang akong anak sa ospital. Ha, doktor? Nakasabot kayo ko na mo, misis, nga nabalaka kayo ka sa imong anak. Apan sa gikaingon ko na, okay ra ang iyang kahimtang. Naginhawara man siya.
Mura lang gid siya og nakatug og maayo. Natural sa usa ka bata nga parehas ni Zoe nga makatug og maayo. Gani, 9 to 11 hours man ang ideal nga gitas-on sa oras nga angay nilang ikatug. Nga usahay, moabot pag 12 oras. Mong ako ta mong gihangyo nga dili lang kaayo mabalaka. Wa pa man say 12 oras. Mahimong unyang hapon o unyang hapon-hapon, inyo na siyang pukawon ug kun dili gyapon siya mumata, ato na siyang dadon sa ospital. Sige na, Nina. Kalma na diya. Kalma na. Atong tuwa ng doktor kay siya may mas nasuwito sa kaintang ni Zoe. Tumanon ta siya. Okay na lang, sige. Ikaw mahibaw, Dok. O, pasensya na nga. Medyo marag nainit ko kagani, ha? Nabala ka lang taong kay ko sa sitwasyon sa akong anak. Hunta, wala yun utang mahitabo sa mong anak. Salamat kayo, Dok. Way sa pa yan. Ayaw ko bala ka. Ipasalig ko ni Nina nga okay ra si Zoe. Sige. Mobalik na ko sa klinika kay may mga pasyente pang nagpaabot ka na ko. Salamat sa imong panahon, Dok. Salamat. Onsa na, Prinsipe Sayon. Di ka po ka mo surrender. Tulo na kadlaw. Apan wagi ni usa sa imong ginsakpang ni Anhiarong pagluwas nimo. Murag wa naman yun sila ipakialam nimo. Ug okay ra nila nga magpabilin ka din sa mong gingarian hangtod sa hangtod. Dili na may tabo. Mahal ko sa akong mga ginikanan ug sa among ginsakupan. Nahibaw ko nga nagpaingon na sila diniaros pagluwas na ko. Mga dami noon. Tumataas po ba? Tulo na kaadlaw kong nagandam, Prinsipe Sayon. Pero naganugon lang akong pagpangandam. Kay way mo abot kay imong mga kauban. Ug dinhi ka na magpabilin sa akong gingarian. Hangtod sa kahangturan. Apan, sa dili ko pa kutloon ang imong gawaing kinabuhi. Aron maangkon ko sa ingpit ang dugay ko nagpangandoy nga may sakop sa inyong gingharian. Pinakiw niya sa imong pagkamatay. Mabuhi ang akong pangandoy nga may sama ninyo og muhari sa inyong gingharian. Dili ko ka na ikatugot. Dili ka mo lampo sa imong mga giplano. Dili! Pinanay binangga. Unsama kay mahitabo sa atong prinsipeng sa plano, sa giplano sa hari sa mga engkanto. Uy, magmalapuson ka ang atong bida nga diwindi sa ilang misyon. At angin ninyo ang katapusang sumpay sa kung aso ninyo ugma mga bata mga kasama. Ning sugilanon nga naguluhan ang bangaw din hilang sa Kasi nahulog. Bato. Nahulog na yung bato, madam mo. Sa? Nahulog din ba? Kasi nahulog. Bato. Nahulog na yung bato, madam mo. Sa? Nahulog din ba? Kasi nahulog. Bato. Nahulog na yung bato, madam mo. Sa? Nahulog din ba? Kasi nahulog. Bato. Apan, sa dili ko pa kutloon ang imong gawaing kinabuhi. Aron maangkon ko sa ingpit ang dugay ko nagpangandoy nga may sakop sa inyong gingharian. Pinakiw niya sa imong pagkamatay. Mabuhi ang akong pangandoy nga may sama ninyo og muhari sa inyong gingharian. Dili ko ka na ikatugot. Dili ka mo lampo sa imong mga giplano. Dili! Mga kauban ko sa kinarihan! Salamat! Nagkipadamo sa atong mahal nga hari! Aron ubanan ni Zoe sa among misyon!
Dire ko. Oh, sa'yo kong may biya sumayan. Kumusta na masuwi? Zoe, anak. Lando, diligyan po mo mata ang atong anak. Nabala ka na kaay ko ni ini. Dado na lang nato siya sa ospital. Unsa? Mao ba? Huwag niya pa siya mamata. Nina, huwag ka tiawi og dautang elemento ang atong anak. Usa? Anak Sipa ko ko ba? kaya Lando, eh. Dili, Silang unta. anak ko nga, makapaybo nga, nagsige lang siya katog, apan dili ka mata. Pero normal ang iyang gininhawa. Og may pulso sab. Basin baga, may mga dili ingon natong nakagusto sa tong anak. Ug may gibuhat nga dautan sa tong anak. Dili. Sipa ko Lando, oy. Dili lang unta. Gusto, akong adtuon ang akong amigong pare. O ikaw mo nga, mutuo kita nini. Una tadadon sa ospital si Suwi. Kailangan magpakitabang una ta. Muadto ko sa akong kaila nga pare. Sige. Nya, pagdali Lando ha. Kay basin, naunsa na kini si Zoe. O lagi, arin ako. Mauna kiniyang dapit! Diin ana ang agianan! Padong sige nga riyan sa mga engkanto, Suwi! Unsa? Unya. Ngano man ni usa man ni kalasang? Kiliputan ang mga dagko kayong kahoy. Unsa ang man ato pag-agi paingon sa gingarian sa mga engkanto ani? May mo gawas ka portal! Humani mo makuha o mainom! Mga nga may tubig sa kinabuhi! Ha? Tubig sa kinabuhi? Nakakita kayo ng gamayng panga nga naasa usa ka puluan sa dakong kahoy! Hala, natuoy pa nga nag-ung-ung sa usa sa mga sangaan ng dakong kahoy da. Banga ka nga! Kung pinaagi sa imong pag-inom, mapukaw ang gahom nga maghatag kami mo og laing gahom aron makita namo og makasulod ni ngadto sa gingarian sa mga engkanto og maluwas na to si Prinsipe Zion! O kung maluwas na to si Prinsipe Zion, unsa man na to pagpuntok ang hari sa mga engkanto? Pinaagi gyapon sa tubig sa kinabuhi! Bilang ta kini og gamay nga mo'y atong isabuag sa lawas sa mga hari sa dautan aron mamatay kini! Sige, kung mao, andam na kong moinom sa tubig sa kinabuhi nga naaan ng banga. Tauman sa daw! Kuha ka dayon ka ng banga nga naa sa punuan sa dakong kahoy! Dali! Zoe, anak, kung sa may naitabo mo. Pagmata na in taon, nabala ka na kay ni Papa Lando mo. Nina, Nina, Lando, Nina si Padre Jose. Nina, Padre, panitabang itahang misa kong anak. Huwag siya mamatahang tudron, bisa ng sao na magpukaw. bibi padaplin palihog kay akong susihon ugon sa giwin na hitabo sa inyong anak. Padapin. Padaplin. Oh, Oh, dili. Dili ang mga mata. Padre, Dili. ngano, Dre? o sinita mo ni Suwi. Husto ka sa imong pangagpas, Lando, nga gibinuangan sa mga diliingon nato ang inyong anak. Unsa? Kinuo ko. Tanood ka, Dre? Nano, usay angit ang buhaton na ron nga. Mabalik ka pa ni mo sa kong anak. Ug mabalik siya din sa atong kalibutan. Unsa pa, Dre? Suwi! Yan ang banga nga may tubig sa kinabuhi! Huwag kami makita nga suod nini! Bugtong ikaw lang makita o makainom sa suod nini! Ang bibi. Lo, may suot na tubig kining maong banga. Sige, ako na ning imnon. Mauna ka na ang portal! Paingon sa kagarian sa mga kanto, Suwi! Kung mauna, imna na ninyo ning tubig sa kinabuhi aron makita ninyo ang portal. Sige! Dali na ka mo makauban ko sa tao! Dali! Kaya ka ba ang kawantri? Ako munang mo inom! Liado ni Ong. Dili ba kauban o ka muna pa do?
atong pahinungdan og mga pag-ampo si Zoe. Nga unta, iuli siya sa mga engkanto nga may kuha niya. Mao na lang, baka na ang bugtong paagi nga mabalik ang among anak sa kalibutan sa mga buhi, Padre. Nina, unsa ka ba? Way makabuntog sa gahom sa Ginoo nina. Atong isalig ka na nga ang pagluwas sa inyong anak. Sige, Padre. Sige. Sugdan ta na ang pag-ampo. Sa ngalan sa Ama, Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Anak, o Diyos Espiritu Santo. sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Karon na gustong panahon nga patyon ko ikaw, Prinsipe Sayon! Karon na! Dili! Ayaw ka nagbuhat na ako! Dili mo ka na mahimo! O sa dili! Karon na hinoon, kasigurado na kung wa ka na ibili sa inyong gingarian. Sa patyon pati kakaroon dayon. Wa na iadog na nimo sa inyong gingarian. Dili ka tinod! Dili! Kini ang ngangay mo! Kakayan! Kiksa na! Mga kaubag sundaw, patyan ninyo ang hari sa engkanto. Dili! Giyon sa niyo pagsod sa akong ginarian! Pinaagin ako og sa tubig sa kinabuhi. Tao! Gikan sa tawhanong kalibutan! Dili kini mahimo! Mga kaubag sundaw! Kung sa banyo kimahalan! Isang pag ninyo naman ang tubig sa kinabuhi! Nananang mga! Nandun sa lawas sa hari sa mga engkanto! Dili niyo kinamahimo! Dili niyo kinamahimo! Agang ko mga kauban, tawgon ko nga kumansunaw! Wanay panahon sa pagtawag sa imong mga kauban! Nagkinusama ka ang nga gitaguan ang among mahal na prinsipe! Sige na! Mga kauban sunaw! Huwag na ninyo akong gimano! Isang huwag kami ang tubig sa kinabuhi! Kinagagay ni mo! Kainit! Magsalo ko! Hala, nahanaw daw aso ang hari sa mga engkanto. Wala siya, Zoe! Dagang salamat nino! Mga sunaw! Tantangan tas kapo si Prinsipe Sayon! Daghang salamat, Doni, mga sundaw. O, kanimo, Zoe, daghang salamat. Why sa pa yan, Prinsipe Zion? Kibuhat ko lang ang angay. Tara ninyo! Balik na sa tuging harian! Naibaw ko nga, nagpabot na karoon lang akong amang hari o ginahangay na! Tara! Prinsipe Sayon! Kamhalang portal! Dadala kami balik sa among gingharian! Malipayong pagbalik, mahal namong Prinsipe. Prinsipe Zion! Anak ko! Amang hari! Ginahangay na! Malipayon na sa bako nga makita mo pagbalik. Pasaylo ako nga nagkinahi ko sa kungo. Wa ko mo patuon ninyo. Nagtuman ko sa kung gusto. Ayaw ka bala ka. Nagasabot pini mo. Ang importante, naluwas ka kikan sa makamot sa lautan. O kining tanan. Tungod ni Zoe. Dili nila mo mahimo kung dili tungod ni mo, Zoe. Maong daghang salamat. Og aging pasalamat, dawata kini. Look, gamayng bulang kristal nga may suot nga rainbow o gipailaw manik usa ka nindot kaayo nga gingharian. Amo ka lang hanumanan kanimo. Sa imong dakong tabang sa mong gingarian, Zoe. Daghang salamat, mahal nga hari og mahal nga reyna. Ingon man kanimo, Prinsipe Zion. Uy, sa pa yan, Zoe. Naibaw ko nga nabala ka na ang imong mga ginikanan karon. Kinahanglan makabalik ka na sa inyong kalibutan. Doni, Prinsipe Sayon. Yato na pagbalik sa ilang kalibutan si Zoe. Kayo, Prinsipe Sayon. Salamat pag-usab, Zoe. Pag-amping sa imong biyahe o hinaot nga dili minimo mahikalimtan. Pag-amping, Zoe. Salamat asab ninyo, mahal nga hari. Atong higalan, Akira! Ibalik na ka na sa kalibutan sa mga buhi!
matag mga pag-ampo apan hangtod karon o paghihapon mo mata si Zoe. Musalig kita sa gahom sa kahitasan. Ginoo ko. Milagruhin taon kami. Zoe, anak. Balik na yung taon ka na mo, anak. Oh, Zoe! Nina, palando. oh. Zoe! Zoe! Oh. Zoe! Nabalik ka Zoe! na! Iya! Zoe! Salamat nga ginungog sa Ginoo ang among mga pag-ampo. Salamat, Padre! Salamat kayo, Padre! Salamat nga nabalik na ko sa amo nga luwas. Kumusta na ka sila si Donnie o ang gingharian sa Bangaw? Ang bulang kristal nga gihatag sa mahal nga hari o Reyna. Tinuod cute. Tinuod cute ang gingharian luyo sa Bangaw. Nga bata, hinanay binangga. Mga bata sa bisan asaman nga mga gingharian dinhiman sa kalibutan o sa mga buhi o sa laing gingharian pod labi na gyud sa gingharian sa langit ang kaayo gyud maoy mohari kaysa dautan. Hinaot nga kining atong asoy nga giuluhan atong Bangaw duna kamoy nakatunan mga bata mga kasama. Hangtod sa sunod ni gayon daghang salamat kaninyong tanan.